Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Regadas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dugog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. BagOng Bayani. Padayon ta karon ang suwatampo nga gipadaka nato sa atong sukintig paminaw nga nagpatawag sa nga Jona. Nagalarga ko sa Manila, bisan pa man sa nahitabo kang jet. Nawasa na lang ko sa kong kapalaka, sadyang nanawag si Papa ug nagbalita na ko nga nawasa na lang ko sa kong kapalaka, sadyang nanawag si Papa na ko nagbalita nga wa di ako basula sa kaliwatan ni jet, bahin sa kalit niyang kamatayon. Nakalarga ko paingon sa laing nasod, kaluoy sa Ginoo. Ug naabot ko sa Florida, USA. Nakaila na ko si Jambi, kinsa maoy, nisugat ka na ko sa airport. Kauban ko siya sa trabaho, sa kong bangko o roommate me sa puy-an akong dorm. Nagaday kay ko sa kamaayo ni Jambi nga rin ako. Feeling na ko, giisip na ko niya nga iyang igsoon. Nindot kaayo ang ilang pag-welcome na ko. Sa gihapon, sila si Mama ug si Papa, mao ang akong inspirasyon. Samtang si Jambi, na feel good na ko nga espesyal good kaayo ko para niya. Usa kay gayo ni Ana, sadyang nanawag na ko si Mama. May gitugan siya na ko. Nakita ko no sila sa akong ex nga si Glenn sa merkado. Ug naluoy siya sadyang miyangyo kini nga mangayo sa kong roaming number. Nakakontak yun na ako si Glenn. Hello? Hello, Jona? Ako ni, si Glenn. Oh, Glenn? Unsa naman sa imong tuyo, ha? Unsa? Please, natagi ko gihigayon aron ikasulti ka. Oh. Gusto lang ko mahibaw ka. Na seryoso ko o huwag ka magpinuang. Please, pasiluan ako o dawatan ako pagbalik. Glenn, palihog lang. Ayaw sa kong sa mukha ng bahina. Gusto ko mag-focus ako mga pangandoy karon. So please lang, Glenn. Please lang. Oh. Nganong karon naman lang. Nga bisag ka may wala ko'y pagbati para diha. Nga nung waman na nibuhata sa diyang kami pa. Ni atong nagpakabuang pa ko sa paghigugma niya. Hustong imong gibuhat, John. Likay siya kay pasakitan na gihapon kaniya kung imo siyang hatagag laing gigayon. Nahimo na ako sa problema. Tungod kay bisag unsaon ako. Wala ba ko'y feelings para niya? Ayaw pugsa kung wala magyud gani kay pagbati para niya. Masakitan ka lang. O mapasakitan lang sad nimo siya. Hustok ka, Jambi.
gyud ha. Sure. Salamat. Hey, enjoy your first year here in Florida, USA, Chon. Wow! Thank you so much, Jambi. Ikaw, ha? Imo giding gitimanan ang buwan og pizza sa kung pag-abot din is Florida? Siyempre, no. Igon anak ko mo pangka og higala. Dili gini mahurot ang akong pasalamat ni mo, Jambi. Salamat, gid kaayo. Salamat og daghan gid kaayong salamat. Kagwapa gid sa akong roommate, #officemate. Sus, aping gid ay. Murag ang aping sa bata nga gigil kaayong kumuton. Walay nako damha. Nga 1 year nako sa Florida, USA, nga malipayon sa akong pagtrabaho, Priscilla. Ug labaw sa tanan malipayon kay ko ba ni Jambi. Nga niisip nako nga suod niyang hikala ug sama sa iyang igsoon. Unya, unsa may plano? Ready ako anytime you wanted to go out after office work. Oh? Shall we? Nanghagit ba ya ay? Sige ba? Are you Miss Jona, right? Yes, sir. Ay, kagwapo niya. Kabayan ta. Bisaya maganipod ko. I'm a proud Cebuanon. By the way, my name is Aldrin, financial consultant. I see. Glad to meet you, Sir Aldrin. Amping ha, Miss Jona. Jumpy, huwag ko mag-expect na nakailan na balisiyan ako. Ang gupuhan niya. Uy, as in, super kilig to the highest level kinang akong beauty. Mao ba? Oh. Sorry, busy ko diri. Oh. Ayaw pa ta kagsalig ba sila sa kagwapo sa kalalaki, Chon? Wa pa ka makailang unsi tinuro itong pagkatao? Jumpy. Kalain ni Jumpy. Nalain ko sa iyang ipakitang tinagdan ako ganina. Huwag ito na ko tama. Ngayon na ito yung reaksyon. Sincere man uta kayo kung isulti niya, kay close na kayo eh. Pero kinsultong naman hinuod ko niya. Kasakit ko sa kong dughan, eh. Abi mo na kong asa ka, Chon. Niyara man di ka din sa locker room. Hey, nagila ka? Wa man. Hilak good. Sorry kayo ha sa kong reaction ganiha. Nagbasol ba ako ato? Okay raw eh. Pero, sorry nga, di tamadayon sa atong sabot.
Jona, please. Ayaw kasuko na ko. Sorry, gid kaayo. O niya na ta magsulti about, ana. Mauna ko ni mo pa uli. Jona, mag-celebrate ng kata. Maybe some other time na lang. No, di na pwede. Jona, please. Hello, Papa Enrico. Nakuha ng mama ang kwarta nga akong gipadapa? Oh, yan ang nakuha, Jona, anak. Salamat gid kayo sa imong paghuna-huna namo ni mama ni mo Carmeli, ha? Priority gid mo na ako ni mama pa. Kamu mo'y gipahinungdan ako ani akong pagpaningkamot sa laing nasod. Baos ni nako ninyo pa. Sa inyong pagpangga o pag-atiman ako. Nadugay kong pauli kay namalit pa ko og food and wine aron good. May na yun ang celebration. Oh, Jumpy. Mga unta. Og ablihan na to ang wine for the celebration. Thank you ha, Jumpy. Ay, salamat. Nakita na gid ako pag-usab ang cute kayong pahiyom sa gwapa. Wampa man sagog ka. Pero dili cute parihas nimo. Last shot na para nimo ha. Imna na, John. Lipong naman ko Jumpy. Di na ako kaya, cute. Hinay lang. Ay! Oops. Hapit ka matumba, John. Dali. Lingkod og balik sa ngilit aning himong kama. Oops. Salamat ha. Himog yung ko nasagang. Lipong na yung ko da. Naikong ko sa wine. Uy, Jumpy. Ambot nga nung naalarma man ko dayon sa paghawak ni Jumpy nako netong hikayuna. Hugot tayo ang iyang pagkakusna ko samtang diami sa ibabaw sa akong kama. Mga kasama atong sundanugma ang laing sumpay sa suwatampo ni Jona dinining atong tulumanon. BagOng Bayani. Kundo na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. May musad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612 at yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, miingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.